Welcome ug happy weekend sa tanan nato nga mga suod nga mga kahigalaan, mga kaigsuonan nga kanunay nga nagsunod sa atong programa Takna sa Pagtuon. Ano sabta sa lahi na pod nga episode sa atong pagtuon karon nga quarter mga kaigsuonan. Gani ikasiyam na ta nga leksyon karon nga quarter. Ug niini nga leksyon mga kaigsuonan kung atong nakita ang kalalom sa dulot sa mensahe ni Pablo sa milabay nga semana ug atong gipangutana kung unsa gyud ang tubag sa gipangutana ni adtong leksyon nga atong gisgutan last week mga kaigsuonan. Karon nga semana, particularly in chapter 8, mao ni ang tubag ni Pablo sa daghan kay mga pangutana nga iyang gilabay sa previous nga chapter nga iyang gidiscuss ngadto sa mga taga-Roma. And therefore, dinhi nato makaplagan mga kaigsuonan nga kun sa previous nga leksyon, previous nga semana gisgutan ni Pablo nga pinagi sa kaugalingon, kinaugalingon nga binuhatan sa tao, makaplagan niya ang frustration, guilt o failure. Dinhi sa chapter 8 mga kaigsuonan, makaplagan nato ang tinuod nga tubag sa mga pangutana o mga frustrations nga nasinati ni Pablo. Maingon man sa tanan ng mga Kristohanon. Busa, pasalamatan nato ang Ginoo nga magpakiguban usab kami kaninyo sa usa ka oras nga pagtuon alang sa atong lesson for the week. Kuyog nato karon nga semana mga kaigsuonan, mao ra gihapon ang atong mga panelist nga sa kanunay atong gikauban. Si Pastor Dan Palomares, ang atong Trust Services Director ug Stewardship Director sa SPUC, maingon man usab kang Ma'am Pinky Gulfan, ang atong First Lady sa South Philippine Union Conference. Ug malipayon nga happy weekend kaninyong tanan. Sa dili pa ta moadto sa unahan mga kaigsuonan, atong hangyoon ang gasa sa balang espiritu pinaagi sa pagampo kauban ni Ma'am Pinky. O Diyos na mga balaan, tag-iya sa mga kinabuhi, aniya na usab kami karon sa paghangyo kanimo nga imo kaming duhugan sa imong balang espiritu nga lito kami sa mga pulong nga makahatag og kahayag ug panabot tali sa leksyon nga among karong pagatunan. O Diyos, pasayloa kami sa tanan namong kalapasan aron kami hingpit ug tako sa pagdawat sa tubag sa among mga pag-ampo. Panalangin ni ang tanan namong makigsuonan na karon nagapadayon sa pagpamati nining tulumanon takna sa pagtuon. Kaya mo kining gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat Ma'am Pinky sa imong pag-abli sa atong panghuna-huna ug sa dapit sa kinaadman sa Ginoo pinaagi niya ng imong pagampo. Ang atong title karon nga semana mga kaigsuonan mga kahigalaan, naman ta sa lesson number 9. Ang atong title, No Condemnation sa English pa. Kung sa ato pang pinulungan nga binisaya, wa na'y pagkakondenado. So wala na ta na hinukman mga kaigsuonan, and that is by the virtue of the sacrifices of Jesus nga gihimo dito sa Kalbaryo sa cross. And this is the emphasis of Paul, mga kaigsuonan, para sa mga taga-Roma. Maingon man usab mao kini ang mensahe alang kanatong tanan karong semana. Pero sa dili pa ta mo sunahan, atong unahon ang atong hamubo nga pagpanimbaya sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Mindanao, maingon sa tibuok kalibutan. Ato ni ipasunod, unahon nato si Pastor Dan, unya si Ma'am Pinky ang musunod, unya maingon man dayon sa ako ang pagtimbaya sa uban nato nga mga listeners o mga viewers. Gusto na itong i-greet ang atong mga viewers, no? Dinha dapit sa Zamboanga Peninsula Mission, naa dinha ang dako kayong teritoryo sa ato ang Zamboanga Sibugay, part of Zamboanga del Norte, mga isla dinha sa Tawi-Tawi, Hulo, Basilan ug uban pa. Kamo among gitimbaya og usa ka happy Sabat uban ang pang hinaot nga kamo naas may panglawas, no? Ang ato ang presidente Pastor Salarda, atong Executive Secretary, Pastor Sumbilon, o ang tanan nato nga mga pastors, mga church elders, Sabbath school teachers, tanang mga kaigsuonan nga naa sa maong teritoryo sa ZPM. Dayon gikan din mudagan ta diri mga kaigsuonan sa ato ang Western Mindanao Conference, atong himamaton ang tanan nga taga Zamboanga del Norte gihapon, Zamboanga del Sur, part of Lanao, o uban pang mga probinsya, no? Misamis Occidental nga anaa sa maong teritoryo. Nang hinaot mi nga anamos kalipay ang Dios nagahatag sa inyong gikinahanglan, no? Kung atong mga bulsa ato ni siyang ablihan mga kaigsunan, naagyoy pruiba nga ang panalangin sa Ginoo
midagayday sa ato ang Amen. tagsa-tagsa ka mga panimalay ni ining si Manaha. So among i-greet ang ato ang presidente, Pastor John Kidet, Pastor Pamunag og si Sir Siloy Godilano. Among i-greet ang mga kabataan niya, si Chantal og si Elaine og sa iyang pinalagang asawang Chichi. si Cheche. So alang kaninong tanan din ha, happy weekend og mahinaot ming anaa mo sa kapiskay sa panglawas. Ako sab gipanimbaya ang atong mga kaigsuonan diha sa kabukiran dinhi sa North Central Mindanao Conference, maayong sab sa Northeastern Mindanao Mission nga gipanguluhan ni Pastor Obos og dinhi sa conference si Pastor Bacos og sa tanang mga administrators o directors, basta kini nga panimbaya alang sa atong mga kaigsuonan nga nagkugi sa pagtan-aw o pagpamati bisan pa sa mga radio sa nining atong regular nga takna sa pagtuon sa atong leksyon. Salamat kayo ni atong pag-greet og mga happy Sabbath ug happy weekend sa atong mga kaigsuonan. Atong padayonon pag-greet mga igsuon sa atong mga kahigalaan nga kanunay gyud nagsunod sa takna sa pagtuon. Lipay kami, labi na gyud kang Pastor and Mrs. Ruben Caberte. Karon nga semana makaigsuonan maog ilang pag-abot diha sa Southeast Kent sa Washington. Amo kamong gipanimbaya og sa inyong mga silingan, kauban kang Bubbles ug happy Sabbath sa inyong pagtan-aw ni karon nga takna sa pagtuon. May usab kang Engineer Gons ug kang Ma'am Betsy Sumayang. Yan naa sa Orlando, Florida. Happy weekend, happy Sabbath kaninyong tanan. Mingon sab sa tanan na itong mga kaigsuonan diha sa Florida Adventist Church, labi na sa itong Pilipino nga mga kaigsuonan. Amo sab gi-greet sa Valencia City si Sir Juni o si Ma'am Jong Pilyasar. Kanunay sila nga nagsunod sa atong takna sa pagtuon. Kada semana gyud aron madungagan ang ilahang kahibalo ug mas malalo ang ilahang pagtuon mga kaigsuonan sa atong lesson for the week. Unya atong i-greet ang atong mga kaigsuonan sa Middle East. We would like to mention Sister Sharon Del Coro ug sa tanan itong mga kaigsuonan nga nagtan-aw gyud diha sa Middle East mga kaigsuonan. We greet you happy weekend ug happy Sabbath kaninyo. Bisan tuod sa layo nga dapit nag-manage kamo sa pangitag paagi unsaon nga ma-maintain ang inyong pagtuog pag-alagad sa Ginoo nianang layo gyud kay nga dapit. We are happy nagpadayon ang inyong pagkamadasigon ug pagkamaunungon sa buhat sa Ginoo dihang dapita. Amo sab di padayon pagtimbaya si Sister Merlin Jurek sa South Korea. Nga kanunay pod nga nagtan-aw sa ato ang programa. Nalipay kami nga kanunay na preserbar ang inyong pagtuo sa Ginoo dinha. And lastly, kang Pastor and Mrs. Jimel Cabahog sa Dumingag. We would like to greet you. Happy weekend ug happy Sabbath. Mingon man sa tanan na itong mga kaigsuonan diha sa Dumingag. Happy Sabbath kaninyo. Sa tanan na to nga mga nagsunod gyud sa takna sa pagtuon diha sa mga radio stations matag weekend ug sa Facebook Live nga viewing niini ug sa tanan nga nagtan-aw sa YouTube, sa Channel 33 sa GSAT ug sa local antenna dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa bisan unsa nga cable stations nga inyong gitanaw. We greet you, happy weekend ug nalipay kami sa kanunay ninyo nga pagsunod ug pagsuporta pinaagi sa inyong pagampo ug sa mga comments nga inyong gipadala dinhi sa atong buhatan. Now, adto ta sa atong lesson mga kaigsuonan. No condemnation. Muna ang klaro nga statement nga gisulti ni Apostol Pablo sa tanan nga mga katawhan nga anaa diha kang Kristo. Buot ipasabot niini sa atong kauban nga mga discussants, wa na gyud tay pagkahinukman di ay niining tungura. O mas maayong tingali mga kaigsunan, basic of all things, basahon nato ang ato nga memory text for the week. Si Ma'am Pinky, ato siyang hangyoon nga iyan basahon. Pero sa dili pa ni ablihon mga kaigsunan, karon nga semana is very crucial, very thrilling, ilabi na gyud sa South Philippine Union Conference mga kaigsunan. Kay sa sunod semana mauna ang dako nga gipaabot kayo nga year-end council dinhi sa SPUC mga kaigsunan. Gani karon nga week officially nga gideclare ni Pastor Edwin Gulfan ang iyang retirement because he celebrated his 65th birthday just this week mga kaigsunan. Ayaning Lunes lang no, niining si Manaha. And we are very happy, ligon pa siya kayo.
abtik pa siya kayo, niabot siya og more than 40 years in the service mga kaigsunan, og ni gitiwas niya ang iyahang buluhaton at age of 65 mga igsoon. Therefore, sunod semana, kulbahin na mga kaigsunan, kinsa gyud kaha ang mahimong atong Pangulo sa South Philippine Union Conference. Mahibawan nato na sa sunod semana. Well, that's for the partial news mga igsoon. Atong ipadayon ang atong pagtuon. Ma'am Pinky, palihog basaha ang atong verse for the week. Okay, Romans 8:1. Busa karon walay pagkahinukman sa silot niadtong mga anaa kang Kristo Hesus nga daghang kinabuhi sa dili uyon sa unod kun dili uyon sa espiritu. Yeah, Pastor Dan. Giganahan ko ning ato ang teksto karong buntaga mga kaigsunan tungod kay gibawi bitaw. Kung imong tanaw na atong leksyon si miaging semana, nagka-problema ta kung kinsa tong tao didto nga atong itumbok sa Roma Kapitulo 7, diin usa ka klase sa tao nga grabe yung paglisod, no? Ang atong leksyon sa miaging semana, mura to siya og a declaration of guilt, unya sa pagkakaron is also a pronouncement of acquittal. So kini siyang teksto makaisunan, Roma 8, versikulo 1. Actually, doon ako gipamahayag sa makadaghan nga panalitan, tagaan ko o kuhaan ko og katungod nga mubasag Biblia, no? Unya bilinan lang kog usa ka panid, Pastor Hesbon ug Ma'am Pinky. Ang panid nga akong pilion kining Roma 8. Amen. Kay konkreto ni siya mga kaigsunan, kung imong tan-awon gikan sa bersikulo 1 hangtod gyud sa bersikulo 39. Kung imong ni siyang tan-awon kanagiingon sa mga Tagalog nga sulit, no, mao gini siya ang klase sa presentasyon ni San Pablo, din iyang gibalanse kung unsa ang nahimo ni Kristo nga anhi kanato ug unsa pod ang atong mahimo alang kaniya. So ang bersikulo 1 mga kaigsunan giingon didto nga there is no condemnation, no, wala nay pagkahidukman sa silot sige sibisan kinsa, no, nga anaa kang Ginoong Hesukristo. Sa ato pa, kung nag-aliid ta sa kalisod mga kaigsunan, nagsangkiig ta sa atong mga sala sa Roma 7, kadto siya nga pagsangkiig kana hinungdan nga kung wala nato i-submit ang atong kagalingon kang Kristo. So ang Roma 7 was a description of a person nga wala niya gitugyan ang iyang kaugalingon nato kang Kristo. Og ang Roma Kapitulo 8 is a new description of a person who is totally acquitted gikan sa kondenasyon o pagkahinukman sa silot nga ang nag-ingon din hayahay na kay ngano man wala na nagalakaw makiison diha sa unod kung dili nagalakaw na dinha sa espiritu. So moingon ko nga alang kaninyo nga mga Kristohano nining buntaga o nining hapuna, congratulations alang kaninyong tanan. Sa ato pa ani Pastor, kaning Roma 8 mo ni siya kapitulo sa bagong tugon nga nagpadayag kanato og dako kay nga paglaom sa kinatibukan sa usa ka tawo nga ang kinabuhi natugyan ngadto sa Ginoo. Amen. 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 Kay wala naman lain nga murag the fullness of our hope nga ang kinabuhi di ay kung tinugyan diha sa kamot kang Ginoong Hesus. Murag wala na kay kabalakan. Murag nga who can be against us is if God is with us. Yeah. So wala na Correct. gitay Exactly. kontra ani kay wa na kay kabalaka ba kay dili ka na mahinukman kadang teksto nga dili na ta mahinukman kay nga tong pagkinabuhi murag Diha naman kang tanan na lang gid bitaw sa Ginoo maski sa imong pagtan-aw imong paglitok murag Ginoo na lang pirmi nga ang Yeah. dili iyas Ginoo ug mamati sa imo ludon sila murag hilasan sila kay tanan na lang sa atong pagginawi sa atong paglitok og mga pulag na agi Ginoo pirmi. Yeah, amen. Gani in connection to our memory text mga igsoon, gisugdan diha pag sulti ni Pablo sa English nga pulong nga therefore. Unya matingala ka kay starting pa lang sa chapter 8, verse 1 pa lang nag-ingon na siya nga therefore. Busa imo nang mahibalaan mga igsoon, masabtan nimo na nga murag conclusion siya sa gisundan niya dayon nga statement previously. So, nahibalaan na nato sa previous nga chapter mga kaigsunan nga kung wala ka kang Kristo, ingon na imong kahimtang, frustration lang, unya kapuyon ka, maluya ka sa pag-alagad. But in Jesus Christ, therefore, karon panahon na, nagsugod na din ha, ang duha ka dagkong pulong din ha, nga giingon, therefore ug now.
sa ato pa kung sa miagi mao na imong kahimtang karon busa mao na ni ang imong kahimtang wala na pagkahinukman diha kanimo. And this is a very good conclusion mga kaigsunan. Alang sa tanan nga tao kanatong tanan no nga nagunahuna nga lisod gyud kayo ang maluwas. But there is hope and sama lang niini kasayon mga kaigsunan diha lamang kang Kristo gani ang atong kahimtang ingon nga mga tao mura po ni siya og sa sumpay gihapon ni gingon ni Pastor Palomares kaganina nga kung naalang siya usa ka chapter nga ibilin kini nga chapter 8 mga kaigsunan tungod kay kumplito ang pagkasaysay dinhi sa kahimtang sa tao ang iyahang pagkahulog ang iyahang pagkawalay paglaom and here comes the substitute ang mupuli sa iyang kahimtang aron mohimo sa tanan nga wa mahimo sa tao and that person who's doing that is no one else but Jesus mga kaigsunan. Sa ato Kung pa nalipay ta, pastor, sa ato pa pastor mura kag tao ba nga naglakaw-lakaw karon nga kung wa kay Kristo sa kinabuhi murag anytime ka mahulog daghang tentasyon sa imong kinabuhi wala Correct. kay assurance nga naa kay kasiguruhan sa imong paglakaw nga safe ka. Yeah. Oh, yeah. so kining Roma 8 murag naghatag gid din nato og dugang kadasig nga kung ang atong kinabuhi murag nga naa kang Kristo murag nakasandal ka sa pader. Yeah, correct. Oh, wala na exactly. kay kabalakan pa. Ang hulagway man gud Yeah. no kana bitaw na hinukman ka mampingki sa silot no. It has something to do also with slavery no. Sa diha nga nahukman ka okay lang unta kung nahukman ka kana labi bitaw mga kaso bitaw nga sayon-sayon lang nga walay penalty bitaw nga naka-attach. Abisan pa pastor og Ako sa tiwason akong statement daw. Ang ako magong natanaw din ha, kini magong sala bitaw nato nga nahitabo, naa magoy penalty nga naka-attach. Siya nga nakasala, ulipon sa sala og unya ang iyang adtuan kamatayon. Pag declare dinhi nga naa natay Kristo makaisunan no, therefore naa natay kagawasan. Dako gyud kayo nga impact no kay murabag na reverse ang sitwasyon. Dili lang ingon nga na-mitigate makaisunan o napagamay-gamayan ang imuhang silot kung dili totally gi-reverse gyud ang imuhang silot nga sa ato pa gikan sa slavery ngadto sa freedom gikan sa kanang guilt ngadto sa pagka innocent o gikan ka sa kangit-ngit paingon ngadto sa kahayag kun imo ni siyang timbang-timbangon makaisunan dako gyud kay ni siya nga breakthrough sa kinabuhi sa tao nga gikan sa wala kay katungod gikan sa wala kay mahimo sa masagingon ni Pastor Hesbon nga sige lang kag kaguol sige lang kag ka-stress ngadto sa usa ka estados kinabuhi mga kaigsunan nga imo nang makaplagan ang gahumpod alang sa pagbuntog sa sala nga naa kanato kanito. Correct yun. Gani karon nga lesson mga kaigsunan gi-emphasize gid dinhi nga wala gilaing na sentro ni ining atong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Gitawag man tag Christians and the very center of it is Christ. Otherwise, kung dili si Kristo ang atong ipatunga mga kaigsunan, ang atong kaugalingon, ang atong mga nahimo, ang atong mga performances, mga kaigsunan, this is actually not a Christian living kung mao man na siya. So, makita nimo ang Christ-centeredness sa atong lesson karon. Therefore, wa gyud tay laing angayang ipadako, wa tay laing angayang hisgutan, wala tay laing angayan nga saligan si Kristo ra gyud mga kaigsuonan. Usahay mahimo siyang second choice or mahimo siyang second priority when we go to Christian living mga kaigsuonan. Usahay ato maning mabantayan bisag asa ta paingon makaingon man kita nga sakto gina siya pastor kanang inyong gidiscuss din ha. Tungod kay mahimo lang tang tinuod nga Adventist or mahimo lang tang tinuod nga Kristohanon sa panahon nga ting simba o baka aside from our church mode mga kaigsunan pagbutang nato sa normal mode mura og gamay na lang kayong kabahin nga si Kristo na apil diha. But let us all take note that in the package of our struggle mga kaigsunan apil gyud si Kristo day in day out start of the week until the very end of the week mga kaigsunan dili kay Christians lang ta during church days or kaning mga panahon nga ga-devotional ta or ga-worship. But all throughout our life, kinahanglan nga atong timan-an nga si Kristo gyud ang sentro kanunay sa tanan nga atong ginahimo. Labi na gyud kay gisgutan dinhi nga gikontras ni Pablo nga lahi gyud ang mga binuhatan diha sa unod kun imong itandi sa kun kinsa tiha
kung kinsa kita diha kang Kristo. Now, mo ni siya ang unod sa atong lesson karon mga So, igsoon. ang buot pasabot na, dahil nindot ka din nga linya, nag-ingon nga, the result is a close personal union with Christ. Yeah. The person trust Him implicitly. Sa ato Yes. pa, dili nang bugos gyud kaayo ba? sa sulod Ug gyud. unya, siya, and has decided to make Christ's way of life His or her own way. Yeah, correct. Ang akong interest din Pastor kini bitaw ang magical process ba. Ano bitaw kay kalit manggugaayo, kalit kayong naliso bitaw ang lamisa bitaw gikan sa pagkaulipon ngadto sa kagawasan. Ang bersikulo 3 sa Roma kapitulo 8 nagisgod din ang nagingon kay ang wala mahimos kasuguan tungod sa iyang pagkaluya pinaagi sa unod ang Dios nga nagpadala sa iyang kaugalingon nga anak sa pagkasama sa unod nga magkasasala ug tungod sa sala naghukom sa silot sa sala diha sa unod. Ang nahitabo diri mga kaisunan sa proseso simple lang kaayo. Ang anak sa Dios gipadala sa iyang amahan dili sa kahimtang nga ang nature niya Dios gyud siya kung dili gipakahimong sama nato. Yeah. O ako ning gitan-aw mga kaisunan nga ang usa nga musib sa iyang sa usa dapat nga pare-parehan ang ilang nature kay sa makadaghan pastor kini bitaw like na ay hulmigas no. Ang hulmigas na piang. Unya kita nga tao sa atong capacity, atong tabangan ang hulmigas. Atong hiluton ang hulmigas. Ang akong tanaw mga kaisunan, ang imong gihimo ang pinky no, it will do more harm than good. Kay maibot mahinumtong tiil no. So ang mahitabo noon ma-jeopardize sino nang kinabuhi sa hulmigas. Oh. Pero ang gihimo sa anak sa Dios gikan sa hariano niya nga estado makaisunan gipakanaog siya kinang gitawag condescension bitaw gibutang siya sa level nga grabe yung ubusa para nga mo level siya sa tao unya iyang gihilot ang tao. That is the process mga kaisunan nga para nako is a magic nga ang Dios nga halang doon hingkanaog didto para lang gyud nga ikaw malibre sa imong pagkaulipon sa sala. Amen. Amen. Sa akong tanaw, pastor, kanang mo na hinungdan nga nga daghang nalibog kay ug bot gud na naon nganong kining maong tawo nga si Jesus nga gamhanan man unta nganong nagpakatao pa siya nga lisod-lisod niya iyang kaugaling mo man ay pangutana sa uban nganong nga kay nanagod siya he has all the power kay Ginoo siya dili masabtan nganong nagpakamatay ning naog sa hitok the human form aron day nga masabtan niya ang kahimtang nato nga usa man gid nga tawo nga fully nature man gid ni. But in his being nga nagpakatawo siya napamatud-an pod niya nga makaya red nga dili makasala ang tao kung iya gyud pilion ang pagsunod sa iyang kinabuhi. He was the perfect example makaigsunan sa diha nga minaog sa dinhi ug mahimo siyang sama kanato. So kita nga tawo mga igsoon wa gid tay ikarason mga kaigsuonan nga dili nato makaya kay ngano giagianan ni Ginoong Hesus ning tananon niya iya ning gipas-an alang nato. Ang ato ra gyung kinahanglang himuon nga ato rang itugyan ang atong kaugalingon diha kang Ginoong Hesus mga kaigsuonan kay mao ra gyud ang atong paglao mga igsoon. I think we have arrived at the very middle part of our study. Let's take a short break mga igsoon. Ayo kamo paghawa dinha. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Welcome back mga higala. Atong padayonon ng atong pag-discuss sa atong lesson karon o ganiya na kita sa atong paghisgot sa relasyon ni Kristo ug sa tawo mga kaigsunan. Gitandi gyud ni Pablo actually ang unsay kalainan sa diha sa unod. Nguni ang atong human nature mga kaigsunan ug sa iyang phrase nga giingon niya diha kang Kristo. So gikan sa
atong mga binuhatan diha sa unod mga kaigsuonan og sa tanan nga kung kinsa kita diha kang Kristo dako kay kalainan mga igsoon. Kaya ang atong pagkaunod nun, mao gini nagdala nato ngadto pas paubos diha sa sala apan diha kang Kristo mao ni ang mo bayaw kanato pasuod ngadto kaniya mga kaigsuonan. Gani bisan pa karon dayon aduna na ikaw kasiguruhan niya na nga kaluwasan pinaagi sa ingon nga relasyon mga igsoon. Pastor Dan. Ang nahitabo sa Book of Romans mga kaigsuonan, no? Balik ka gamay sa versikulo 7, parang ma-bridge na to ang unsay nahitabo sa versikulo 8. Sa versikulo 7, ang matag tawo mga kaigsuonan, kamo ug ako, gikondinarta nga law breaker, no? Law breaker. Karon sa diha nga nahimo ta nga law breaker, naay mga requisitos din ha mga kaigsuonan nga dili na to pwede i-shortcut. Tungod kay ang tao mo'y nakasala, he has to pay the price. Now, karon dunay intervention nga gihimo. Kaganina akong gi-mention nga ngano usa sa mga rason nga ngano nga ang Dios nagpakatao aron nga mahimo siya nga level sa tawhanon nga kaliwat nga nawala. Pero ako nang dugangan makaisunan, kung panalitan giluwas sa Dios ang tao, no, without taking the human flesh and the human form, ang mahitabo makaisunan dunay gitawag nila nga grave abuse of discretion, no. Ang gihimo sa Dios murag naa bitaw iyahang naay proseso nga kanang wa niya gi subay ba kay tao man ang nakasala kinsa may mobayad tao. Kung ang Dios mismo may mobayad mga kaisunan, abuso na siya sa pwede niyang himuon, Pastor Hispon. Kay kuan man siya, kay dili man compatible, murabag ang nakasala gamay nga bata ang nag-patch up, ang nagtubos dako kay nga tao. So ako nga lahi o nag-iso ng example. For example, ang usa ka grade 1, no, ni take siya sa iyang exam. Siya dapat ang mutake sa exam kay nabagsak siya. Mo-retake siya sa exam. Ang iyang amahan nga panalitan usa ka abogado, mo take sa exam para sa grade 1 nga bata. Unfair na siya nga proseso makaigsunan. Doon na gitawag din nga grave abuse of discretion kay ngano man. Ang pang grade 1 nga examination, dili na siya pwede nga ang gamhanan kay nga tawo mo take. Mao po na siya igsuon sa tawhanong kaliwat. But in Christ, no, sa ato ang leksyon sa Domingo, ang nahitabo, He took the form of the human flesh, iyaging gisulob ang unod. Kay aron nga ang nakasala nga unod pod ang mobayad. So, naay compatibility makaisunan. Ang nakasala nga tawhanon nga unod, siya unta ang mamatay, gi-assume sa usa ka tawo nga mao si Jesus Christ nga nagpakatao, siya ang nagpakamatay para sa tao. Ug unya, sa gingon ni Ma'am Pinky kaganina, ang sunod din makaisunan nga leksyon mao nga kining nagpakamatay nga Dios ug unya para sa mga tao, kining nagpakamatay nga Dios nga nagpakatao para sa tao, nahimo pud siya nga example. Pero wala mohunong din makaisunan, no, ang proseso tungod kay sa grasya mo nga gihatag sa Dios, ang matag tawo nga iyang gipakamatyan makaisunan, wala sila nagpabilin sa ilahang kahimtang nga gitawag helpless, Ma'am Pinky, no? Dunay gitawag igsuon nga function of grace nga gitawag siya nga saving grace for per se, apan gitawag po siya igsuon nga enabling grace. Buti pasabot sa diha nga gipakamatyan ta ni Kristo, ang atong unod no nga kahimtang makagisunan, wala siya mahimo nga didto ra gyud ta naglibot-libot 100% kay ano man. Naay gitawag din igsuon nga the law of the spirit, nga mauna siya ang naglibre nato gikan sa law of the flesh. Yeah. So, Amen. pasabot Ma'am Pinky, ana, dili na to kalimtan mga kaigsuonan that at the time, niatong panahon nga si Ginoong Hesus nagpakatao, He was both divine and human. Yeah. Okay. Pero sa panahon sa iyang pagluwas sa katawhan, He was really fully human. Kaya pwede man siya mayon dito sa cross paglansa, paglipakan unta mo ka usara na niyang sulti, pero iyan ang giagwanta tanan ingon nga tawhanon nga nature niya. So diha nato masabtan kay di man kita katugkad sa gugmas Ginoo nga ang Ginoo nagluwas sa tao sa kahimtang naagid siya full understanding unsa ang nature because iyang gi-experiensyahan na. Thank you kay Pastor sa imong explanation. Yeah, okay. Salamat kayo mga kaigsunan. Actually sa atong lesson karon nga week, ang argumento nga ginabalik-balik diha mga kaigsunan kini mang giyong unsa ka important ang balaod
Unya tungod ni Kristo gihimo niya ang tanan bisan ang pagtuman sa balaod makaigsunan, he did it all. Unya gitandi din ha kun paunsa ta nahimong tinuod nga mga kaanakan sa Dios. Ug gani makaigsunan, it is a very wonderful virtue nga kitang tanan bisan tuod og mga hintil ang atong kaliwat makaigsunan, and originally we do not belong to the Jewish community, Jewish blood, o sakop sa panimalay ni adtong unang katawhan nga gipili sa Dios nga iyag yung gideclare nga kamugyod ang akong mga katawhan sa pakigsaan. But we are happy that by virtue of adoption mga kaigsunan, nahimo kitang tapik diha sa lawas ni Kristo. Sa ato pa, kung imo ning utingkayon pag-ayo gyud ang mga argumento ni Pablo mga kaigsunan, normal lang gyud nga yang emphasize ngadto sa mga taga-Roma. Because that was the first century Christian church mga kaigsunan. Sa emphasis ni Pablo, mura gyud umaingon siya nga, angayan gyud ninyo ning bukhon ng inyong unahuna. Nahimutang original first fledgling Christian church. Nagsugod pa lang. Og nahimo kitang iglesia nga sama niini, dili tungod kay gikantas lain-lain nga mga rasa, lain-lain nga spirituhanon nga kahimtang, og spirituhanon nga kakayahan, kundili nahiusa kitang tanan tungod kay gihiusa ta diha ni Kristo makaigsunan. Therefore, the only reason why we have become Christians is Jesus. So kung doon na manggali naghiusa nato, doon na manggali hinungdan nga maluwastan, makasakatag langit makaigsunan, besides every other thing, si Kristo ra gyud ang hinungdan diha mga kaigsunan. Mauna nga gi-emphasize gyud ni Pablo, wala na tay pagkahinukman diha ni Ginoong Hesus mga kaigsunan. Gani moabot pa ta sa punto karon nga ang balaod maayo gyud kaayo, pero abi ninyo mga kaigsunan gi-declare gyud ni Pablo dinhi nga ang balaod walay kagahom. Maayo ang balaod, wa gitay problema diha, and he simply appreciated what the Jewish are having the advantage among other people. Kay nganuman sila ang gitugyanan sa balaod, pero posible diha silang una-una magkasing-kasing nga ay Apostol Pablo, bag-o lang ka sa duyanan, kami dugay na may kaayo sa among pagalagad, mga katawhang pinili pa mi kaniadto pa kaayo. Ayaw na may gi-question kay nakahibalo mi nga gitagaan minis Ginoo nining butanga. Therefore, you have to respect nga ang tanan namong gihimo, tanan namong sakripisyo, tagaan gyud namo ni og kabugaton kay mao ni ang modalan namo ngadto sa Ginoo. But let me mind you mga kaigsunan, si Pablo mismo nag-emphasize, tinuod ang balaod maayo kayo, pero this is very much important. And compared to Jesus or grace, which has the potency mga kaigsunan, kung nakahinumdum mo, ato na lang gining iuting kay balik sa inyo sa atong presentation sa Happy Family mga kaigsunan, gitandi gyud din ha ni John Lafboro mga kaigsuon, ani Martin Buro ang iyahang argument, the relationship of law and grace mga kaigsunan, puros ni maayo, but the law is impotent while grace is potent when it comes to saving, to salvation. So dili gyud makaluwas. Ug dinhi na kita makaigsunan, giingon gyud ni Pablo nga walay gahom ang balaod nga muluwas sa tao. Therefore, that's very plain. Tungod kay ang bugtong rig makaluwas nato makaigsunan, si Kristo ang iyang grasya lamang. I believe all our discussants will have something to say. Tinuna pa sa murag, ako mismo nahayagan ko ni ana mga kaigsuonan tungod kay ang sentro sa atong pagtuon kining si manahaw ning labay ug sa sunod pa na sentro gyud sa kinatibuk-an sa kinabuhi ng Ginoong Hesus nga mismo ang iyang kamatayon nagratify, nagpalig-on nga ang kasuguan dili tinuod nga ang kasuguan impotent o wala siya kagahom sa pagluwas kay igo ra man na siya nagtudlog asa kandapita. Apan nakasala, apan ang kamatayon mismo ni Ginoong Hesus nagpalig-on nga ang kasuguan dili ginda ato isalikbay kundi ato na siya gihapong isipon nga magpabilin na siya nga hangtod sa hangtod kay mismo ang paglapas sa kasuguan maong kamatayon gipakamatyan mismo ni Ginoong Hesus. Yeah. Ug ang motuo kang Ginoong Hesus sama nga ang tao nga nagtugyan sa iyang kaugalingon ngadto kaniya
libre na siya, di na mahinok man sa silot kasi mismo si Ginoong Hesus nagpakamatay alang kanina. Yeah, okay. Thank you kayo niya na nga point, Ma'am Pinky. So Pastor Dan. ang balansing pagpasanto makaisunan nga giingon ni San Pablo nga dunay dili mahimo sa balaod, no? Dunay dili mahimo. Sa to pa nga kung dunay siya dili mahimo, naa pud siya mahimo. Yeah, O mo na correct. nga gusto nako isuon nga iklaro no nga ang balaod do naa siya gitawag impotency ato na siyang gi-recognize kay naa siya dili mahimo. Pero naa pud siya mahimo. Ari sa tay isuon sa dili niya mahimo. Unsa may dili niya mahimo? Gi-provide sa tong leksyon nga ang balaod igsuon dili makahimo sa paghatag o pamaagi sa kaluwasan. Buti pasabot kung ang atong mga pagsalig atong ihuwad diha tanan sa balaod dako kay na sigsuon nga sayop kay nganuman ang balaod dili makaluwas. Ang pangutana unsa may iyang mahimo ato na gisigutan sa una ang mahimo niya nga pahibal-on kaniya nga nakasala ka. Aron kung naa na kay consciousness, naa na kay gitawag isuon nga information nga nakasala ka, mudagan ka ngadto sa usa nga makapasaylo og sala, and that is Jesus Christ. Ang nakalami makaisunan mauni. Kung mo surrender ka dinha, duna magoy mga pundok sa Kristohanon, Ma'am Pinky nga paghibalo niya nga ang balaod di ay naay di mahimo, wala na ng balaod, no? Giingon pa gid ni San Pablo nga maayo gining balaod, no? In its particular time, no? Pananglitan katong seremonyalo. Dito mo ingon nga ang seremonyalo makaisunan totally mao to siya nga balaod. That was a good law on its Before the coming of Christ. on its particular time. Mayo to siya. Now, ang moral law, of course, this is timeless. Karon niya ang magic makaisunan. Moingon kog magic tungod kay dili maguni. Kini siya word nga magic, dili buti pasabot nga nay magic ang kaluwasan kung dili ang kahibulongan naghihimo sa Dios mao ni. Sa diha nga naa nata kang Kristo makaisunan, gi-declare ta niya nga righteous. Okay. Pinaagi sa pagtabon niya sa iyang pagkamatarong sa atong makasasala nga kahimtang. So gitabunan, gitawag na siyang justification. Ang usa ka tawo nga gitabunan sa iyang pagkamatarong, unsa may tawag niya? Sa diha nga gitabunan ko sa pagkamatarong ni Kristo, unsa naman ko? Matarong nako. Yeah, correct. Tungod kay matarong nako makaisunan, compatible nako sa righteous requirement of the law. Buti pasabot ang usa nga naa kang Kristo, pwede na siya nga mutuman sa balaod. Kay nganuman, ato ni sig i-qualify makaisunan, no? Balik-balik kung kuno nga istorya. Mura ba og sa una ang iyang nabal-an langoy ra gyud, langoy. Gitagaan siya og kahimtang nga okay, dili lang kay langoy ra imong mabalaan, pwede na ka mudagan. Kay ang issue karon dili na langoy, dagan na. So sa diha nga naa na siya capacity to run makaisunan, ang nahitabo compatible na siya when of what is required at the moment kay nganuman. Naa naman siya, gi-qualify naman siya. Yeah. So muna nahitabo sa usa ka Kristohanon. Sa diha nga gitabunan ka sa grasya sa Dios, ang pagkamatarong ni Kristo gipaangkon na diha nimo, therefore you are now a righteous person. Verse 1, you don't need to be condemned kay nganuman. Matarong na gud ka. And because matarong na ka makaisunan, naa na pug kay gahom nga unsa man imong tumanon ang balaod sa katarungan nga nahimo na kang giluwas og namatarong pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Oh, okay, pastor, kanang sa ako og nasabtan nga katong mahimo sa kasuguan og dili mahimo. Oh, murag ingon ani nga akong nakuha sa imong explanation. Tinuod nga ang kasuguan walay mahimo sa pagluwas sa usa ka tawo. Meaning wala gid na siya function important. But to obey and to follow what is being required by the law, it brings you closer to Jesus Christ nga nakapahimo nimong suod kang Ginoong Hesus. Hinungdan nga si Ginoong Hesus suod nimo, siyempre si Ginoong Hesus mudupa nimo kay amigo Yeah, naman mo. tinood. Pero sige ra kag ingon pod nga ay giluwas ako ni Kristo. Pero disregard nimo ang pagtuman sa kasuguan. So sa ako nakita law and grace May problema is kung inseparable. Yeah, O tinood dili na, gid na tinood. siya mabulag. So kung maingon ta nga kay baluwas ako, pwede na ako maglapas-lapas, imposible na nga maluwas ka. Kaya naman, dili pod bayo nga mayong kamutuman ko sa kasuguan kay aron ko baluwas. Kaya we know that clearly nga ang kasuguan di gud makaluwas except through your being saved and through the righteousness of Jesus Christ. Yeah, amen. Gani sa atong proseso karon nga semana nga lesson mga kaigsunan, ibalik-balik man Ginoo og discuss nga ingon diha nga in Jesus Christ. Unya diha gyud kang Kristo mga kaigsunan.
wa nay lain atong paagi diha. Plus gidugang pagyud na sa atong discussion for the entire chapter makaigsunan. Dili lang diha kang Kristo gani giisgutan po dinha nga si Kristo diha sa sulod nimo. So this is enabling grace nga giisgutan ni Pastor Dan enabling grace. kaganina. And in fact makaigsunan, ang tinuod ra gyud nga makatuman sa sugo kadto ra gyung giluwas sa Ginoo. Mao ra gyud to sila ang tinuod nga makatuman sa sugo. Kay kung magtuman ka sa sugo aron kaluoson sa Ginoo, that's out of the way, that's out of the proof mga kaigsunan nga kaya nimo nang himuon. And besides that, gawas nga enabling grace ning gihimo ni Kristo alang nato mga kaigsunan. Human ka nga naluwas, what the law is not able to do, it is able to do this time tungod kay sa agig sumpay makaigsunan sa imong pagkalinuwas. Ang balaod may magtudlo nimo unsaon nimo pagkinabuhi ingon nga linuwas. That's it. Oh, Yeah. oh, So, una. diha nimo makaigsunan makita karon ang koneksyon sa balaod ug sa grasya. Og diha kang Kristo og ni Kristo diha kanimo. Unsaon man nato ni karon pag spelling mampingki nga nagingon man si Pablo sa iyang lengguwahe ni Kristo diha kanimo. Paunsa man si Jesus makasulod sa Okay, imo. very Yeah. good question. Kung ang usa ka tawo magunaw na nga niluwas sa siya kang Kristo, sa to pa I have all in mind si Jesus Christ. Nya na ay circumstance mga kaigsuonan nga gusto ka mamakak. Gusto ka makak ba bisag white lie lang kanang gitog dili kayo Palusot dako lang, nga palusot. palusot lang. So sa pagunaw na nimo nga uy anak naman day ko ni Jesus. Yan akong gipakamat yan. Okay, my salvation is already assured. So imbes nga mamakak ko, himuon ako, Lord, tabangi ko nga, imbes nga mamakak ko, di na ko mamakak karon tuganan lang yun ako sa tinuod. So in a way, ang grasya sa Ginoo nagpasulabi sa imong kinabuhi nga kung masulod ka sa sirkumstansya, masulod ka sa usa ka gahom nga diin tintalon ka, makapamaka ka, makapangawat ka, ang Ginoo mismo mahatag sa grasyang makalusot ka. Yeah, correct. Pastor Dan. Doon yung mga bersikulo nga gusto na kong basahon, no? Kay Sige, labi sige. na nga naka-download ito Bisaya kay nga Biblia. Ang Roma Kapitulo 8, bersikulo 9, makaisunan, o padayon nga tos 14, nag-igon din eh, apan kamo wala diha sa unod, kung dili sa Espiritu. Kung matuod nga ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo. Apan kung adunay tawo nga wala nagbaton sa Espiritu ni Kristo, kini siya dili iya. Versikulo 10. O kung si Kristo anaa kaninyo, ang lawas patay na tungod sa sala, apan ang Espiritu maoy kinabuhi tungod sa pagkamatarong. Versikulo 11. Apan ko ng Espiritu ni adtong nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga minatay, nagpuyo kaninyo, ang nagbanhaw kang Kristo Hesus gikan sa mga minatay, magahatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas nga may kamatayon. Pinaagi siyang Espiritu nga nagapuyo kaninyo. 12. Sa ingon ni ana mga igsoon, mga utangan kita dili sa unod sa pagkinabuhi nga uyon sa unod. Versikulo 13. Kay kung magkinabuhi kamo nga uyon sa unod, mga matay gyud kamo, apan kung tungod sa Espiritu gipamatay ninyo ang mga buhat sa lawas, mga buhi gayud kamo. Versikulo 14. Kay sumala sa gidaghanon sa mga gidala sa Espiritu sa Dios, kini sila mga anak sa Dios. Dinhi mga kaisunan, no, atong ipahigayon katong giingon ni Ma'am Pinky nga sa diha nga naa na ka kang Kristo, dili na ka mahadlok mga kaisunan nga musultis tinuod. Sa laing bahin, dili na ka mahadlok nga musubay sa balaod king ano man. Naay assurance dinha nga ang imong mga deficiency, ang imong mga kakulangon, ang imong mga shortcomings, kinitanan duphan ni siya sa Ginoo. Kay naa na magutay gitawag nga not I but Christ doctrine. O ato naman gisgutan sa una pason, no? Nga ang Pilipos 4:13 makaigsoon na nag-ingon, tungod kay naa si Kristo kanato, we can do all things through Christ. Through Amen. Christ. Through Christ. So ang nahitabo din ikaw ug ako nga dili na paghinukman sa silot, dili tungod na nato apan tungod kang Kristo. Dili na ta mahukman sa silot in the sense makaisunan nga naa na tay gitawag compatibility, no? Dili na to sukwahi sa balaod sa Ginoo kay naa na ta sa paglakaw dinha sa Espiritu. Amen. Amen. Agani mga kaigsunan, lami kayo ang pagka-discuss o pagkabasa ni Pastor Dan sa verses 9 to 14 mga kaigsunan. Pero kung inyo nabantayan, outstanding kayong gibalik-balik diha nga pipila ka mga bersikulo mga igsoon,
nga samtang gisaa diha nga si Kristo nagkinabuhi sa sulod ninyo, it is not only Christ who lives in us makaigsunan, kundi ang iya na nang gisaad nga ikatulo ka persona sa pagkadiyos. This is why and where and when the Holy Spirit takes possession, mga kaigsunan. So, mintras si Ginoong Hesus, wala kuyog nato mga igsoon. Pag ingon niya nga in Jesus Christ in you, it actually means mga kaigsunan nga ang balang espiritu maunay na sa sulod nato. So ang tanan natong mga binuhatan, tanan nato nga mga struggles mga kaigsunan, actually without the Holy Spirit dili ka mo feel nga nag-struggle ka. Kay una sa tanan, kung walay Holy Spirit nga mosulti sa imuha nga di na mao imong himuon, nganong magunahuna pa man ka nga naaday ko'y angayang dili himuon ani. So, it only shows that when a Christian struggles mga kaigsunan, ang balang espiritu is at work in his life. And in fact, dili lang ang balang espiritu mo nagbuhat, naglihok diha kaniya, kundi mauna ni ang nagmando sa kakristohanon sa tanan nga maayon niya mga binuhatan ingon sa bag-o na siya nga binuhat mga kaigsunan. Na-word din ha, Pastor nga. Yeah, Kanang Pastor bitaw, Dan. akong itong i-adapt, no? Kay ang word nga adoption, gusto na ko nga i-adapt. Yeah. So, ang nahitabo, sa diha nga midawatan ni Kristo makaisunan, automatically, gi-adapta niya ngadto sa iyang panimalay. Yeah. Kung imo tanaw din sa adoption nga process, ang tao nga gi-adapt sa usa ka panimalay, makabaton siya sa mga pribilehiyo nga anaa sa tibok panimalay, no? If we talk of legal adoption. Yes. Sa diha nga gi-adapt ta igsoon nga to sa panimalay sa Dios, ang nahitabo din dili lang kay ang privilege mo atong nadawat, kung dili ang nature sa pagka-Dios atong eventually ba sa hinahinay atong nadawat, Mangyari no? na to. So ang nahitabo mga kaigsunan, no, sa diha nga na-adapt kita, dunay proseso nga gitawag sanctification. Ang sanctification ang nahitabo din ikaw nga adopted, gibahin hinahinay nga na kanimo ang kinaiya sa nag-adapt nimo. So murag dunay gitawag transmission of Christian character, Christ character paingon sa usa ka Christian. Now, tungod niini mga kaisunan, naatay assurance nga unsa man makabaton og kaisog sa pagkinabuhi nga balaan kay ngano man adapted na ka sa Dios nun nga panimalay. Kung unsay atong apelyido kay niadto, panalitan giapelyiduhan ta sa una og palahubog, giapelyiduhan ta sa una og balasubas, giapelyiduhan ta sa una og salbahis, giadapt na ka. Unsa na may imong apelyido? Dios no na. Sa ato pa kay Dios no na siya nga apelyido makaisunan, you have to live up to your new name. O kana nga bag-o nga pangalan makaisunan, sa sangad tungad to pinaagis bala ang espiritu, mauna na ang imong ikinabuhi kay ngano man balikon ko dili naman ikaw ang nabuhi kung dili si Kristo na diha kanimo. Akong masabtan mga pastor, no, nga kana bitong kay anak mo adapt ka, mahuman na gani ang process sa paper sa imong adoption, imo nang kuhaon ng bataa dadon sa imong balay. So, meaning, ang rights niya, nga ihatag sa usa ngadto ka sa usa ka tinuod nga anak, gihatag nimo sa imong adopted child. Yeah. So, ako masabtan karon ngano si Elias dili ato silingan, kun dili si Elias diha sa dangtugon nga gisakgaw siya sa mga panganod paingon sa langit. Kay nga naman, nakita si Ginoo nga iyang kinabuhi, fitted na gyud nga mahimong anak sa Dios. So muna akong gihandom nga unta Kasakay po kagkawahe. kadang lalino na lang bitaw ta sa panganod pagbalik ni Jesus. It will happen Amen. soon. Amen. No? Actually, ako nakita makaigsunan ng katong mga statements ni Ma'am Pinky ug ni Pastor Dan, mo to ilang mga parting statements makaigsunan. Niabot ta sa punto sa katapusan nga bahin sa tong lesson, nahurot na ang atong isa ka oras nga slot para sa atong pagtuon for the week. Gani makaigsunan, pasalamatan nato ang Ginoo gyud nga diha kang Kristo nga maoy hinungdan sa atong pagkakristohanon mga kaigsunan, nahimo kitang bag-ong mga binuhat. Kung dili lang mga bag-ong mga binuhat mga kaigsunan, we are empowered Christians. Ngano man, kaysa diha nga midawat kita kaniya, wala taniya ingon nga, sige, sulod mo din maningkamot lang mo din sariling sikap lang mo. No. Kung dili, kitagaan taniya og mga hinagiban, mga galamiton, kununsaon nato nga mahimong tinuon nga Kristohanon. And that is the enabling grace and the empowering presence of the Holy Spirit, mga kaigsunan. Amen. Labot pa ni ana ang atong pagkasinagop, mga kaigsunan, tuod, wa gitay labot, but since we accepted Jesus, nahimutang tinuod nga sakop sa iyang panimalay.
Kini bitong adoption usahay dili man ni masabtan sa atong mga kaigsuonan o labi na gyud sa mga tagtungod na taglawas nga mga sinagupod. Labi na og inig ka discovery nila nga ay sinagup ra man di ko. Wa giday ko ayo. Pero abi ninyo mga kaigsuonan may bata nga mareklamo sa iyang mama. Ingon siya ma, unsa man gyud aga tinuod? Sinagup ra daw ko ingon ng mama day. Ayaw ka balaka tinuod na pero sultihan ti ka. Sa imong mga igsuon nga akong tinuod nga mga anak, wa ko kapili nila. Kay nigawas lang sila nga gikan sa akong tiyan. But in your case, it was different. Sa kadaghan sa mga bata nga pwede na kong sagupon, ikaw ang akong gipili. You are a chosen one. Therefore, pinasahi ka sa tanan. So kita nga mga Kristohanon, mga kaigsunan, ato ng pasalamatan, nga sa atong pagkasinagop, diha sa panimalay ni Kristo, gipili kita niya. Amen. With all the privileges, mga kaigsunan, og sa tanan labaw pa niya na sa kaluwasan nga iyang gitagana. Yes, So Lord. ginaot kami dinhi sa takna sa pagtuon nga team mga kaigsunan nga samtang padayonon nato ang atong pagtuon sa atong lesson every week atong masinati ang pagtubo sa atong espirituhanon nga pag-alaga diha kaniya. Hangtod sa sunod gayon kami padasig sa usag-usa kanatong tanan nga padayonon ang atong pagkamainiton sa pag-alagad sa Ginoo diha lamang kaniya. Sa dili pa nato ni pagkatakupan pinagi sa pagampo ni Pastor Palomares atong tagaano gayon kining usa ka halad sa musika mga igsoon. Namahanaw mong anak sa mga langit. Salamat kayo nga imong gipadala ang imong anak aron kami makabaton sa samang kinaiya niya nga nagpakamatay alang kanamo. Tuguti nga among paghahimong kabahin sa imong panimalay magbunga kini og mga matarong nga mga buhat dinhi kanamo. Dili tungod kanamo apan tungod sa imong grasya ug kaluoy og tungod ni Kristo nga nagapuyo sa matag usa kanamo. Amen. Tuguti nga ang kahayahay among mabati kami kinabuhi na diha sa pagtuo ug sa pagsaling anha kanimo mawala ang kabalaka kung maghiskot og kaluwasan kay kining tanan among gipangayo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Amen.
If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives. Hope Channel viewers are loyal, encouraging friends and neighbors to watch. Why? Our viewers believe that Hope Channel not only enhances living, but changes lives through its compelling lineup of programs. Documentaries take subscribers around the world and back through time, visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offer spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.